Inday paminawa. Sa miaging yugto ng Sugilano na tulaseran, mibalibad si Miko kang Virgie nga dili lang siya magkatulgalan sa mansyon. Dili unta mosugot si Virgie apan wa siya nahimo kay mipauli gid si Miko sa bahay ni Tara tungod kang Michelle. Unya niya ng pagkaugma didto na sila sa bar nga ilang trabahuan. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong Sugilanon, pikas aping sa kalibutan. Sayo man kining pagbatia, gipadayon pa. Maayo kay wa ka magbaga og makeup karon. Kuan, nangatol akong naong mamuwi. Mas ganahan ko nimo nga dili ka mag-makeup. Ma'am, unsa may tuyo nimo nako? Kuan, nakinahanglan ko og bouncer sa bar. Og ikaw akong gusto nga mo ay mahimong bouncer dinhi sa bar. Unsa? Ako yun, Miss Virgie? Oh, tungod kay nindot magud kag lawas. Og tanawa ko ni mong barog. Kanukan kayo porma kon, maglinaki ka lang. Oy, di lang ko maglinaki, Miss Virgie, oy. Kasukaon naman gani ko. Tanawa. Kung magunahon na lang nga, himuon ko ni mong lalaki, kaluod. Pero, Mikay, dako kag makwarta kon, magseryoso ka sa imong trabaho din sa bar. Seryoso ko mo trabaho, ma'am. Pero alaos ba nga akong porma, oy? Kaya di na ko mahapi anas kong trabaho. Lain na himuong bouncer, ma'am. Kay, kung ako na, mag-goal ko anak, promise. Okay, sige. Ikaw, good. Lain na lang kung taniyagan ang maong posisyon. Unsa? Himuon ka ng bouncer gaw? Wala gigaw. Hala! Unsa kay dagway nimo no? Mikay kung maglinaki ka. Gwapo ko tara. Gwapo ko kung maglinaki ko. Klaro man. Kay gwapa man gadi ka nga bayot ka. Samot na kung lalaki ka. Naunsa naman mo din he. Na-arrange na ninyo ang bar, ha? Naibaw na mo sa inyong mga trabahoon? Ay, ako ma'am. Ako man ako sa akong decoration. Ako, naka-arrange na ko sa mga bangko ug lamisa. Huwag ako sabi na pahilunan na ako ang mga imnanon eh. Ikin sa mga atong bartender, miss. Ikaw, Allen, o ikaw, Tara, ang moabi-abi sa mga customer. O ikaw, Mikay, ang magbantay-bantay sa palibot. Unsa? Oy, pero mo serve gyapon kas mga customer, ha? Ha? O, sige na, kay mag-open na ta. Doon na tayo mga promo para sa unang 50 ka customer. Miss Bayot, murag amo. Murag amo. Ay, ang sakit mo namang magsalita. Salig lang ka na kay customer ka. Sabi ka, bayot pa ka, di ba? Pero di ba ka pasagbit ng bayot? Bayot pa ka. Masa ba ka? Bugno ba ta? Ay. Usa man na Tara. Mikay, makalagot kini daw hana ay. Tingnan lang kong bayot. Dapasag din ako eh.
Bakit masad nang manghinga na itong bayot? Sa! Ay, ay walang bayo na. O samday nga ni mo, Bugad ako nga. ay, bugad, igat, aw, bayot lagi gyud ka. Panuway na. Bat! Uy, lain ang naigo. Hoy, anong gisuntok man na ni mo ka amiga, ha? Ikaw na luto ha! Ops! Ops! Sawa tara! Nausaman mo! Ano mo din, he? Survive ka. Ma'am, nanuntok na siya nako, ma'am. Awa, ma'am, igo ko, ma'am, oh. Sakit kaya akong aping. Awa, ma'am, puwa kaayo. Hoy, ikaw! Usap ka klase as customer, ha? Ngano manghasi man ka? O sabi sinugdanan sa hagis ni mo? Iya kong diyan na nagbayot, ma'am. Iya kong gibugal-bugalan. Oh, mao ba? Ikaw na yung nag-una-una. Yan, reklamo ka ha? Customer is always right. Ah, mao ba? Ha? Di man ini ha, lalaki? Nga dinhi sa mong bar, wa na mo ang customer is always right? Layas! Kung dili ka gustong pusilon! Kakapoy sa nang gabi sa tong trabaho, no? Daghang ubog nga padlungon. Makalabad sa o. Kanindot ang bunalan sa agtang ining bayuta, ha? Nakatog, madaling nagnganga. Oy, niya ang driver, mamauli na ta. Manang Luisa, ato kaya pa ni mo pauli sa mansion? Oo, atugin mo dito. Kay tuan naman may kwarto dito. Maunay mando sa atong amo. Ako, mapauli lang gyapon ko sa ilang tara, kay nagpaabot ako kung musyo dito. Miingon ra batos, Ma'am Virgie. Uy nga, paubanon ka kadiyot sa bay. Ay, sa sunod na lang lagi. Mananghid pa ko sa kumusyo. Hello, niya na mi. Tara, Tomas. Ante. Lagi ni pagkiyat, ha? Ay, Dili na itong bahay, ha? ayaw. Mayo kay ni ana mo. Hain man si Mikay. Na, mo pauli lang yun una kuno siya Miss Virgie kay nagpaabot man kuno niyang musyo. Kamasinupakon ba na niya? Ma'am Virgie, sabta lang una siya unsaon nga in love man na siya kod. In love kaya na siya karon siyang musyo. Ma'am, mag-meeting pa ta? Dili na. Kaya dili mo kumpleto. Sige, uy. Magatawag na mo. Ay, salamat. Makalagot ba yagid, uy? Ano sa tanang bayot? Si Mikay magid ang labing masinupakon. Buset da. Huwag ako. Ano ganahan masab ko niya? Huwag ko makasabot sa akong gibati. Ganahan gid ko nga magtanaw ni Mikay. Ay, buset. Pero
May uyab gid isang lalaki ha. Monsieur! Ni anak ko! Monsieur! May kay, hindi pa sige ng daan ng suga. Huwag tinggal siya madlukaran. Oh. Uy, hala. Naamdi na siya matuog diya sa sopa. Oh. Nanom ni siya Magwaswas magyud ka matuog. Magkita mang tiyan. Niyan sa guling problema hala. Kami nga nabang duha din isbahay. Kalisod na niyang porma nga. Nagbitay ang iyang usa ka kamot sa sahog. Ako na siyang asahon sa suwad sa kwarto. Siyang higdanan. Yo! Michelle, ayaw ka hadlok. Ako ni si Miko. Miko? Oh. Ha? Sa miaging yugto ng sugilanon ato na sayran, unang gabi ipalang gani sa ilang pagtrabaho sa club ni Virgie, nakakita na silag away. Ug tuod man wag gihapon uban si Miko sa pagpauli sa mansyon nila ni Virgie. Sa rason nga nagpaabot niya ang iyang uyab nga si Musyo sa ila. Ug sa hilom nasuko niini si Virgie. Samtang sa pag-abot ni Miko sa bahay ni Tara, nakita niya si Michelle nga natuog sa sofa ug nakita na sab ang tiyan. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang kalibay nga hinikawan sa panahon. Niyan sa pagkini problema. Kami bang duha din sa bahay. Kalisod na iyang porma nga nagbitay ang iyang sa kamot sa sahog. Ako lang siyang alasahon sa suod sa kwarto. Ato siya higdanan. Ayaw! Michelle, ayaw ka, look. Ako na si Miko. Miko? Ha? Ay! Si Mikay ba? Ay, nausap ko nabuhian man. Ano sa nabuhian? Daoy. Ay na, pagtubay na ako Kung ana magandang bagong ladlad, maglubad-lubad. Ay, daoy. Naunsamsab ka Ngano niya magkasisala matug Bugnaw man diya sa sofa. Nagwaswas ka pa. Pagtuon kag panapuday. Numingisim ka diha. Kapoy ni mo. Di kapuyan ka na ako. Ngay mo biya kung uyab kunuhay, unya ako pagitig bantay nimo. Human na kayaw-yaw? Ay, murag tunay nga mitubag. Wa magugo magyaw-yaw. Ako malang kang gisultihan sa tinuod. Samot. Naano sa kanimong kanta-kanta, ha? Oy, babae. O sa mag-isoda na yung utok, Michelle. Isulti ko doon ang tanan ako, aron ako kang matabangan. Ay, daoy. Naunsamsab ka, Michelle. Isulti ko doon ang tanan ako, aron ako kang matabangan. Ay, daoy. Naunsamsab ka, Michelle. Isulti ko doon ang tanan ako, aron ako kang matabangan. Ay, daoy. Naunsamsab ka, Michelle. Isulti ko doon ang tanan ako, aron ako kang matabangan. Ay, daoy. Naunsamsab ka, Michelle. Isulti ko doon ang tanan ako, aron ako kang matabangan. Ay, daoy. Naunsamsab ka, Michelle. Isulti ko doon ang tanan ako, aron ako kang matabangan. Ay, daoy. Naunsamsab ka, Michelle. Isulti ko doon ang tanan ako, aron ako kang matabangan. Ay, daoy. Naunsamsab ka, Michelle. Isulti ko doon ang tanan ako, aron ako kang matabangan. Ay, daoy. Naunsamsab ka, Michelle. Isulti ko doon ang tanan ako, aron ako kang matabangan. Ay, daoy. Naunsamsab ka, Michelle. Isulti ko do
Lawis manggod. Naan siya ka na imong pagsigigyaw-yaw ng lawis, ha? Niyata sa lawis. Sa may gusto nimo? Numero. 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 Lawis. Lawis. Numero. Lawis? Lawis? Numero? Unsa man ang numero ha, Michelle? Hala, oy. Mura na magitag dato, anit. Ati alin, oy. Sige, pahimos siya. Pero basig maonod ko. Da, pahimus lang kung dato ning ilang giganti na tong premyo. Liman ka nati, gipremyohan pa ta, gihatagan pa tag trabaho. Unya, gipasuway pa kitag puyo sa mansyon. Ay, bongga gigayo, di ba? Sayang lang. Oh, sayang lang tara. Sayang lang, te. Nga dili gwapo si Boss Rocky. Hala ka. Sige, gyud. Panaway gyud ha. Mabatian gali kang Boss Rocky, bitayon jud ka adto pinatuan. Abi ni mo, te. Mahadlok ba ikuha ng Boss Rocky? Ay. Natural angay lang. Kay, ato lang niya ha. Ano man? Kilir kay siya naong, no? Ay! Ulang! Kilig yun! Kilig! Ayo! Kinsay killer, Tara? Ay, kagang! Kagang. Ngano naghiskot man mo killer? Ay, ala, oy! Ay, kuhaan ka ng... sorry, ma'am, ha? Pero, nakahiskot lang mini Boss Rocky. Unsa? O ganun yung manhisgotan si Kiruki? Kumusta na nga akong mga sakop nga bayot? Patay. Kinsay namatay, ha? Wa man. Agiyahak na yun tara. O kinsa man ang killer nga yung gihisgotan? Hala ka, tara. Hala ka, tara. Kurog. Nganong mikurog mga? Ha? Tara! Ang kuan boss, nga nga ingon na siya na ana basta tugnahon sa aircon boss. Mukurog na siya. Kuan kining ay nagiskot lagi mi sa among gikabugno kaganina sa club. Hubog nga ang naong murag killer. May gikabugno mong customer? Kuan kining mamano basta daday. Limaw na sa kanining ubang tao nga bastos man kaayo. Mayroon yun nga magkatilaw sa kumo gamay ba? Mauna po sa amo. Kukukuan. Gidaog-daog ko sa customer. Gibastos manggod ko niya. Gigalan kong bayot buang. Unya, giyagaan ang akong pagkabayot. Kasi may dili mainit, ana. Mauto. Akong gisuklan. Boss, kining ayaw lang tawag kasuko na boss, ha? Ayaw in town. Alam, nakatawa ka, boss. Mauna ang gusto nako ninyong mga bayota mo. Kay kamao mong mubarog sa inyong katungod o mugamit sa inyong utok. Hello? Wa ka masuko, among gwapo? Wa ko masuko. Sige, pangatog na mo, kay hapit na ang buntag. So, relax na lang mo, okay? Kalimti ang nahitabo. Pero, kinahanglan ba nga mag-ampingin mo? Kay basi mo balik tong maong tao. Sige na, good night na. Og inaday si Mikay ha nga ugma, kinahanglang matog na siya dinhi sa bay. Hala, uy. Salamat, Ate Alin, ha? Gisave ko nimo. Mana kung giingon nimo tara nga piliasan ng mga pung nga imong iluwa ba?
Ayaw intang patakag nga. Dili na lagi, ti. Mag-careful na lagi ko. Sige, sige. Matuog na ta. Manang Luisa, pamati. Ha? Unsa ba nang isulti ni mo, Dong Roque? Magkuha mog baligya sa syudad ugma. Ha? Baligya? Oh, baligya. Para sa bar. Doon ako'y mga dekorasyon nga gi-order. O miabot na ni sa budiga. O ako gi mo kuha, Sir Dong? Oh, kauban nimo ang mga bayot. Busa, ugma sa buntag, kinahanglang kumpleto ang mga bayot. Mag-meeting ta. Michelle, katog daday. Libog ko. Na. Ay lang kalibog niya, Michelle, ha? Ang importante nga mo, kaong yug ka, ha? Aron di yug ka malibog. Kaong ko daghan. Huwag yun. Tanawa na si kagkaon, o. Di. Makatubay na kagsulti na mo. O. Kining, naana kay timang nga imong ikashare. Nya, sana man tani. Ay, hello, murag gamay lang kagkuwang Michelle. Murag matarong na yun ang naghiwi ni mong utok. Hiwi, Matubag para mag-gino eh. Nga nang dilim tubag. Sige na, ikatog na. Sige. Ops. Ay, ayaw din sa supahigda. Ako man diha, di mahimong magtupad ta. Tuog naman bata. Laoy? Sige, ikaw na yung magbuot. Sige, ako lang din si Katri. Ikaw lang din sa sofa. Good night, mahal. Good night, mahal. Okay, sleep na, mahal. Sleep na, mahal. Hayag naman eh. Uy. Si Michelle. Wala ba siyang kigdaan? Tuan ba rin si Kawas? Saan kaya katawan si Kawas? Michelle! Naon sa magaday? Uy! Michelle! Nag-usam ka din sa gawas sala. Awa, mahal. Awa, Uy! Nagbatil kag itlog. Itlog manok, batil-batil. Huwag ka magbatil-batil lang, uy. Nagbatil gyud ka. Batil gyud ko. Oo. Kumao lagi ka, ana. Aw man, magluto kag itlog. Suyop ko itlog. Oy. Ay, nagsuyo pa, ha? Ay, nagsuyo pa. Madalang bayanan. Dali. Ako na lang ng lutoon. Hello! Ay, kagwang! Ay! Ikaw! Usam ni kanahan, oy. Mikalat man. Na mauli, malagi mo.
Nasag ko! Nga naman ka. Kaduhan ang Kuya Wida. Manang tato ganiha. Hoy! Sige ka pangapigod. Si Kape, maulim lagi mo. Basta man, wa mo pakala dito sa mansyon? Gipakaon mi, uy. Pero, gisugo mi nga. Ipaanhi ka. Oh, ngano naman, Sab? Ha? Ngano? Ay da. Ti Alin, di lagi ka mo tingog. Ang kuan ka nang. Dili mahimutang si Ma'am Virgie. Uy, Mikay. Kinahanglan yun ko no nga. Naata sa meeting unya. Klaro ha, oy! Kita ba? Kita ang tulong ka bayo. Oh, nga naman. Naata sa meeting. Kanggoy! Oh, unsay meeting? Ay! Unsa to? Magluto mo na yun akong itlog. Magluto sa ko. Kay mamahaw namin si Michelle. Mikay, itong pagod. Wala, uy. Katarangod anak nga naglingkod diya sa lamisa. Nagpaabot nagsukaran, no? Bayot, kanta ta. Ha? Sige! Maming bay! Bayot diyan! Ang isa likway nga minatay. Uy! May sumpay nga ang kanta. Wala! Pati na magigsumpay! Kay doon ay minatay! 12, 1, 23, 9, 19. Michelle? 12, 1, 23, 9, 19. Hala! Nagkamemorya ka sa numero nga gitato ni mo, Michelle? Sa miyaging yugto ng sugilanon ato nasayran, nakatug si Michelle sa sofa sa dihang miabot si Miko, og nakasulti kini sa iyangan nga Miko, og sa lalaki nga tingog. Maayo gani kay nabawi ra niya, og nalipay siya nga inanay ng makasabot si Michelle sa iyang ipanulti. Niya ng pagkaugma, nabtan niya nga nagbatil og itlog si Michelle. Sa dihang kalit lang nga miabot sila si Tara og Alin nga nagbalita nga mag-meeting sila. Mga higala, niya ang sumpay ning sugidlanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang kalibay nga hilig. Wala! Pati na magigsumpay! Kay doon ay minatay! 12, 1, 23, 9, 19. Michelle? 12, 1, 23, 9, 19. Hala! Nagkamemorya ka sa numero nga gitato ni mo, Michelle? Damoy. Maayo na dyan ka rin. Naayo na dyan ka. Mao man ang akong maintain. Ko lang ipon sahay. Ginagdag bawas na ako na. Uy, daoy! Kasugaran lagot tao ni mo. Ati Alin? Uy, makaupaw raman na! 12, 1, 23, 9, 19. Michelle, nganong namemorya man na ni mo? Ay! Hala! Abi na kong bright kami kay. Kana kay na memorya na niya. Naulian na siya siyang kabuang. Ay! Aray! Pabagin ko! Mihagtok, no? Ay, lagi lang nga ligbuang si Michelle kaya naulian na siya. Bitaw, naulian naman ko gamay. Di ba mahal? Oo, mahal. Naulian na kagamay. Kaon na lang ko sa imo itlog, oy. No. Ay! Ano? Ano bastos? Mukhaon ka sa itlog ni Mikay! Di araay. Akong gilong agang oban. Ay, kalame! Wakay kaon, kaya bastos kang utak. Maunan na. Ay, maunan na. Bata ka maglamlam.
Dong, di patawag man kuno mo? Nahibaw ka na si mong buhaton karon? Ako na siyang gisultihan, kuya. Doon na sa kuhaon sa syudad. Sige Dong, unya. Kauban yun ako mga bayot Dong, no? Kinahang lang yun. Kay gamit sa parlor, ang ubang gamit nga akong kwaon. Parlor? Mao ka naman ang Luisa. Magtukot sa pag-parlor sa dool sa bar. Uy, nag-anam na di kadaghan ang negosyo ninyo Dong. Kinahanglang maningkamot yun, manang Luisa. Sige. Okay? Ato na lang may mag-meeting sa bar, kuya. Dali na. Mag-meeting ba yata? Dali. Ay, ala, uy. Kagamay rin akong kinatulgan, uy. Ano ka nagreklamo diya, Tara? Ha? Matuog na magyapon ka sa bar karon. Mikay, dali na, uy. Wato na, oy. Kaya manamilit ako, Michelle. Oh, wala, uy. Makasinabot yun ay mo anak niya, no? Uy, ulian na maggamay. Naulian ako na siya gamay. Ikaw pa ang mauli, Tara. Dali na yung total sa gawas. Magpaabot ni Mikay. Michelle, mulakaw na mi, ha? O niya ikaw, di ka mulakaw, ha? Di manggug ka lakaw, kay libog pa man ko gamay. Maog yun. O niya, kung di ko mauli karong gabi, kana na lang giluto na kong beef loaf ang isudan, ha? Oh, mahal. Ay, basta, mo paulit ako ni kakadlaon. May meeting manggod mi, mao nga mulakaw mig sayo. Oh, mahal. Amping mahal. Michelle? Nakasabot ka ba na imong gisulti? Oo. Nganong gipaamping man kunin mo? Aram di ka mabdos. Ngek! Hala, uy. Ay! Daoy. Abi ni kog, nabalaga ka doon ay may tabo na ako. Mahadlok na di kang mumabdos ko. Di ka mumabdos ay, kay lalaki man ko. Lalaki? Lalaki ako mahal? Lalaki ako mahal? Oy, hay, pagsaba mahal, ay. Hindi mo, Michelle. Lalaki kami, kay. Kaya nga ano, babae dahil ko. Lalaki man ka ko. Lalaki man akong kaha. Sus, ni mo, Tara. Ikaw ba, Tara? Maurag yan po na ay, dagani mo din. Mo na imong kidagan, pero kaabtik na imong dunggan. Ay, ang auntie, kay kuan, maguti lang. Gwapa mong gad si Mikay, gwapo. Gwapo kung malalaki na siya. Ay, ayaw, eh. Ayaw, anak. Luod ka lang na taraw, eh. Ngayon ka luod. Dali na mo, eh. Mag-meeting makata. Bye-bye, mahal. Wala, no? Niya nami, ang mga bayot nga bulahan. Maayo kay ni ano mo. O, niasab kami kay. Sorry lang yung kayo, ma'am. Nga di, pag ko makatuog sa inyong mansyon. Pero, mas makayo man sabna ninyo, ma'am. Kaya di ko mapuno sa inyong pakanunon dito. Inaunsa man ka. Oy, okay ramang good kung mukaon kag dako mi kay. Kay actually ganahan magid ko nimo nga mosagol nila. Ikaw ra magoy tisay kaayo nga bayot. Oy. Aray, ang sakit mo namang
magsalita, Mang Virgie. Ay nalagreklamo diyo tara kay tinuod man sad nanay naong mo kung dili ka pabayot. Ako tun sa ka matangas mananap no. Ala no. Ati alin sa doy. Grabe ha. Wa na gid kay nahibiling pagpangga na ko dihati. No, uy toro uy. Awan ka nga ako kang gisaway aron dili ka mugara. Mabitaw nga giaway ka sa customer. Nahusto na mo, ana. Tuod di ay, may kuhaon mo karon sa syudad. Unsa? Manang Luisa, ikaw dalay bahalag explain nila. Explain. May kuhaon ta sa syudad, mga gamit sa parlor. Parlor? Yes! Magtukod ta og parlor. Tapad sa kumbar. Ay, ala oy. Bongga! Ikaw na gyud, Ma'am Virgie. The best! Laliman ka! Dina kay bar! May parlor ka pa! Ana, huwag ka mo gihapon na mo timan sa parlor, ha? Unsa? Di kami mamatay sa kakapoy, anak, ma'am. Ay, dili ra uy, Mikay. Kaya na nato, uy. Sige tara, sige tara. Ikaw na ang bahala sa tanan ha. Ikay magbuntag sa bar, ikaw sabang matiman sa parlor sa adlaw, tanawon tag dili pa musiga ng budlat nimo daw ang mga mata. Ayaw sa nag-ibundag ang budlati, uy. Kay, makasakit nagbalati. Ana, makasakit nagbalati. Pastilan. Gusto na ko na mo, anak, be. Unsa man, maglalis mo o manglakaw na ta. Sige na, panglakaw na mo, oy. Importante nga makuha ninyo ang maong mga butang. O, dadon ninyo sa mansyon, nakasabot? Oh, di dito ilahos din, ma'am? Dili. Sige na, lakaw na mo. O pag-amping mo, ha? Ala, oy! Hay! Nindot na sa tong life, no? Sige naman tag laag ini. Labi pa kita kaon. Unsa naman sa katara? Nahanap sa kanang imong kasabaan, eh. Na, pasag din lang ng mga abno alin. Yung ana, maginagaw, di mo gina makasabot ng abno. Kamo po? Kontrahan na yun ko ninyo. Gusto na yun mo nga magbungol ta. Saman. Ilom na mo, na mo pag-away kay ni Anata. Uy, usap rin gapita, oy, kaawaaw ba din, he? Abi na kung mangumpra tama ng Luisa. Niya man kita sa kasagbutan. Hunong na diha dong, narang budiga, oh. Na budiga to na. Oh, sige. Diha una mo, kay pangitaon una na ko ning ginganlan og Guillermo. Ito, ana, nilakaw na. Hala, dahil tao misugat niya, oh. Maunti ka rin na iyang gipangita nga, Guillermo. Ay, ala! Ay, mariposa! Ay, ikaw man din na, uy! Ako taon ni O bitang miigham ko aron mahibaw mga ni ako. Ay, ikaw mo usabi, mariposa? Ay, kaulo-ulohan! Oy! Usa man ang tao nga nag-upo-hupos kakahuyan? Hala! Pulis! Dili! Hala ka, Mikay. Natultulan tingali ka. Sa miaging yugto ng Sugilano nato na seran, nakurat silang tanan nga nagsige na og yaw-yaw si Michelle sa numero nga diha sa iyang tato sa buko-buko. Unya niya ng pagkaugma nga nagmeeting na sila, nanglakaw na sila aron magkuha sa mga gamit
sa tukurong parlor ni Virgie. Tuod man, nangadto na gid sila. Karon mga higala, anhit ang bahina mo padayon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sayo man kining pagbatia, gipadayon pa. Ana, nilakaw na. Hala, na ikaw misugat niya. Oh, mo tingali na iyang gipangita nga, Guillermo. Ay, ala! Ay, mariposa! Ay, ikaw man din na, uy! Ako taon ni O bitang miigham ko aron mahibaw mo nga ni ako. Ikaw mo usabi, mariposa! Kaulo-ulohan! Oy! Usa man ang tao nga nag-upo-upo sa kakahuyan? Hala! Polis! Dili! Hala kami kay. Natultulan tingali ka. Unsa? Unsa'y natultulan ba? Uy, managan ta murag ka ng bodiga ang tuyo ng mga polis nga nagapahapa. Ano yan na paingon din si Manang Luisa? Niya na siya paingon din. Na bakang-bakang. Oo, diyan. Wapakabli. Dali na mo. Kuhaan na ninyo ang mga gamit sa parlor sa sud sa bodiga. Manang, nganong naamay mga polis sa kahuyan? Usay pulis ba? Polis! Ay! Kakang, nay nagpatay! Kay kaban nang padagan na nung dali! Ha? Oy! Taon nun sa matong dapita. Oy! Tapos kayo magpadagan dong! Gigukod na sa katrak! Hala! Patay na na ini! Kung kontrabando itong mga tao sa bodiga, patay to. Pantay mo ha? Na ang nagsunod na itong truck, dool na! Lalo ko! Mama! Ano? Dool na lang ibigugod na to! Dool na lang! Kuski bang magpadagan ng ban, Manoy? Ay! Pastila doon sa maning lakawa! Oy! Aguroy! Misa ka na nga kong kabuhi! Saman! Pahapak sa kaman na? Ay, sige, hapak kang suway! Dahil di ba, pitik ka! Mangiga ni mo! Konit mo! Kahit namilit ko ang van! Ma'am, tabang taon, ma'am. Manang Luisa, naunsa ka? Ngano mura ka magnagpanik? Sobra pa ni panic, ma'am. Oy, gigukod may gani ang mga pulis. Unsa? Unsa pulis? Diyan na Miss Budiga nga imong giingon, Ma'am Virgie. Apan, mga naog ta sila si Mikay sa van aron maghakot sa mga gamit sa parlor. Pero naon sa bang pagkaunsa nga kalit man lang nga nakita nila ni Mikay mga pulis sa kakahuyan, ma'am. O sa dihang nakasakay na ko sa van, nagsugod ng pinusilay. Hello! Ma'am Virgie! Tabang! Usa ba? Oy, kasaba ba nimo? Ma'am Virgie, usa yung buhaton ini, ma'am. Mikay, kuan ka nang naunsa naman mo diha? Ma'am Virgie, natulimbang ang truck na nagsunod na mo, ma'am. Allen? Unyon sa man, doon na pa pinagukod ninyo karon? Ma'am, mamaulin lang media. Kay kuyaw kaayo. Murag, sindikato man ang among giyadto ang budiga. Oo, sige. Pamauli na lang mo dire. Ari na lang ta dinhi magsulti. Mamauli na lang kunot ta. Ay, salamat! Makahigda na ko! Hindi na musaka nga akong kabuhi! Dawi. O sa mga nakawa, kabuhion man ta. Kalma lang mo. Mariposa ka! Naunsa ka,
Nadukol! Nadukol! Hoy, hoy, bayot! Layo na tas gubat, no? Mama! Naman na ang Aray! Mikay, wey! Doble. Masakit ang tuway. Doble. Duhami. Kamintara. Unsa na? Kasakit o say kasakit. Nahul pa ako. O say kasakit. Sakit ka ba dapat yung lalukol bang ko? Manda, sabak man kay kagkuan. Wahira ka nahadlok. Anilami. Kang, dahil nagod ko. Nagalitan ako sa lita mong gupat. Ginergyos ko. Buto-buto. Mama. O ay nalagi tao gun ka sa imong singgit kanina o tato may singgit on ka uwahin na. Magbote mo kung gano'n pa kung ganahan ka mong singgit sa kandok. Mama! Ay! Nasa ba ni tinaguan si Mariposa, no? Bitaw, talagsaon sa kanday. Bitaw no, dao say tinaguan. Ano? Anong nagtuwad mo na siya? Hoy, Mariposa, gatuwad man ka, oy! Nahuman ang gubat, day, mamaulin ta. Ay, napagdrama-drama di, ha? Bitaw. Ay, may us-us. May us-us naman ganun akong kabuhi, day. Ikaw, hilak-hilap sa kadiha. Lain na makatanawan kung hilak ka. Para kang baki. Maugali kay bituan. Ayaw na panawag tara. Bad na, ayaw. Sige panaway. Unsa man to pagkahitabo in taon. Oy, nganong mikalit man lang utong atong mga pulis dito? Kay budgan bitaw ka ay no? Aw, si Ma'am Bergie, siya may nakaila sa atong giadtuan. Aw, uy, hala! Sa kami kay? Na may van niya nagsunod nato. Isa! Maunasab na! Agoy! Gisunod na kita! Unya, ma-overtake na nato! Unya, pag-ahuman, pamusilon ta! Patay ta! Ay, paminaw tara. Inig pamusilaw na ni ano, mahupo mi. O ikaw rin maigo. Ay, sa pag-ingon na pag-sulti, ano? Paghilo mo, oy! Kasaba ba ninyo? Mr. Driver, pahinay ko, no? Oy, Mikael, gano'ng magpahinay man? Oy, maapsag na ako na kung magpahinay ta. Ato lang tanahon kung kita bagituyo, anak. Kuyaw ka, kuyaw. Kay, ginervous na baya ko. Sige na, driver. Pahinay na. Ay, nagtingog diha. Babadget. Pahinay na, pahinay. Ninay na. Halo. No. Midoon na siya sa tong lupot. Oy, baho na ba kang lubot? Atinay, oy! Sasakyan na sa phone! Ma-overtake na yun! Ay! Mamatay na kita, ini! Nana! Ma-overtake na! Ano? Matuwa sa di siya na ako, oy! Bantay mo! Mukha na ng armas, no? Mama! Bayad ka lang, bantang ni mo tingog ba yun? Uy, bantay! Kubuta biyado, eh. Buhay patataray, buhay banta! Ikaw, no? Lupig pa ni mo, reporter na! Salamat nga dili day kita ang tuyo adto. Kakuyaw ba sa day atong budiga nga atong iadtuan, oy? Kontrabando man tingali to. Ang sod sa bodiga, kontrabando. Oo, ang budiga ba? Kontrabando ang sod tingali adto. Lagi. Naon sa ba ni, oy? Saan naman na ito ini, oy? Usam siya ng bag nga, nadani mo, Madam Luisa. Na, mga hair dryer ni, oy, yung mga plancha sa buhok. Niya say mga figurine nga gagmay. Mara ginana nabitbit nimo? Ay, ang! Ipagawas naman unta ang ubang mga gamit sa parlor, nagbuto-buto man. Amaw na giingon, nga ngatong misyon, palpak! Ay. Bagag lips, nangangkon ay. Dali na mo, oy! Agaray, kasakit sa kong hawak si lingkod, agay. Uy, hala! Si Mariposa! Nakatuog sa kahadlo!
Bukawan na. Basig iurom na na. Si Bako mo, oy! Ay, Hala, nagin siya iyang kabuang, oy. No? Oo, nadawar ko do. Murag na to, nagapikat siyang mata. Nag-warm up na rin siya sa pagpakahilumon. No? Ay, dali na mo ay. Moatubang na tan nila ni Ma'am Virgie. Tumasa noon, pawaton. Daoy, ganyara ba din ni salon? Kapon, manggawa sila si Miss Virgie o Boss Rocky. Oo na, nagawas na sila. Pangandam na lang mong daan. Anong mga daman minang? Huwag mabisa. Kumusta ang inyong lakaw? Sir Dong, palpak yun ang among lakaw dong Rocky, oy. Naunsa ba sa itong dapit nga among giadtuan, oy, katong gipaadtuan ni mo na mo, nga kalit man lang gi-raid? Ay, unsa man dito sila, Boss Rocky? Drug lord to sila? Unsa tong gisulti nimo? Tara. Wala ka tara, sultan na ang kababaon ni mo. O subarang gisulti nimo? Wana tara. Magkalisod ka na. Usba tong gisulti nimo! Usba! Ay! Drug lord to sila! Boss among gwapo! Sa miyaging yugto ng sugilanon ato naseran, wag yun mahakot nila ni Miko ang gisugo nga mga gamit sa parlor tungod sa pinusilay nga nahitabo. Giraid ang budiga nga ilang giadto. Mao nga nandibat na lang sila o gipapauli na sila ni Virgie. Unya sa pag-abot nila sa mansyon, nagpaabot na sila ni Rocky og Virgie. Karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Nahigugma sa'yo man kining Unsa tong gisulti nimo? Tara. Wala ka tara, sultan na ang kababaon ni mo. O subarang gisulti nimo? Wana tara. Magkalisod ka na. Usba tong gisulti nimo! Usba! Ay! Drug lord to sila! Boss among gwapo! Hala ka tara, gitutukan ka. Ati, tapang ti. Makaiti na yung ka na tara, makaiti ka. Nagtuo ka nga drug lord tong mga tawhana? Takan-takan lang doon ako, boss, among gwapo. Ayaw anang huna-huna, ha? Tungod kay dili ko gusto og drugs. Karon pa lang. Kinahanglang mahibaw mo. Nga. I hate drugs. Dr. Mainon, boss, among gwapo. Kay, we hate drugs man sab. Bitaw! Unsa man mong mga bayota mo? Dunay mo gamit ninyo drugs din eh? Uy! Wa in town, boss, among gwapo. Ay, limpyo gyud kay ni. Labaw na ko! I hate drugs, but I love the Lord. Doon na sa. Good. Ikaw, unsa ka man, ha? Ay, kapan, mama! Bangkon na. Unsa ka ba yun? Unsa mga? Mugamit sa ga? Ay, dili taon, boss, way. Lala kong gamiton, boss. I hate drugs, man, sob. Very good. Dili ko gusto nga dunay adik sa akong mga sako. Kasabot mo?
Kasabot mo! Yes, boss! Guwapo. Unsa ra man gyud ang inyong nada, ha? Kuandong, kinirag yung taong bag nga gisudlan sa mga gamit sa parlor dong Rocky. Ni ay shampoo, di sa hair dryer ug uban pa. Wey. Samsam kay utok ni tawhana. Oy, guard! Kuha ang bag. Dada sa akong kwarto. Sige. Balik na mo sa bar. Og andaman na lang ninyo ang bar karong gabi. Kay dunay mga bisita nga nagpa-reserve og upat ka na misa. Nasabot? Ay, kiki na, bus among gwapo. Oo. Sige, nakaw na mo. Dali na mo. Mamaulit na ta. Hala, uy. I hate drugs, yun. Mao na siya. Hate ko na siya drugs. Mikay? Lakaw na. Huwag siya ng Ayaw lakaw. na. Mao gani. Kaingon di kapugong jud ay. Miss Virgie, may isugo ka na ako, miss. Lakaw na mo tolo. Biyayo na Miss Mikay din he. Miss? Sunod higayon na lang ko pabilin, miss. Nanawag akong palala, padalion kong pauli. O sa man mong uyab, uy? Kapusasive ba, ana? Oo, maog yun na, miss. Oy, kamo ha. Kinahanglang mo sayo mo sa bar ha, kay manglimpyo pabaya ta. Okay, sige. Mato na lang ko sa bar o niya. Kay doon ako importanteng tuyo ni mo, Mikay. Sige, Miss Virgie. Aton lang ta sa bar isolde kay nagdali ko. Panala, no? Ikabad man tugdagan. Madagdaligin siya. Michelle! Ni anak ko, I'm home, Michelle! Anak ko, mahal! Ay! Naagad di ay babos kahoy? Pahangin lang. Oy, kanaog diha, oy, kitingalig bataga ka, Michelle. Dali! Ano dugay mo ka? Doon na ba migiad to? Dito mig syudad. Sige na, kanaog na diha, mahal. Dali, sawon ta ka. Ay, sawon ni mo, mahal. Sawon ka. Sige na, kanaog na. Uy, hala! Mura din mo si Romeo o Juliet, no? Pero nabali lang. Ikaw na tayo may kat-kat sa kahoy, Mikay. Na maulay sa dahi mo, gawalin. Oy, gawalin. Gawalin, oy! Nga naman ka dahi mo rin, hinuktok man ka. Tilaliw akong ginagawa. Na maulay sa dahi mo? Natagag akong bitaka. Nga naman mauli mo, oy? Mutiwas ako tabi katugoy na wag tago bitaka. Wala kayo nagtuko. Unsa naman, oy, unsa man, mutiwas ba ikatog? Tawa ko, mahal. Hala! What? Ay! Ano man na? Nahapla. Ay, Michelle, nga nang imo man gilugsoan si Mikay. Aray! Sakit mo, hal. Bakit sa may dilima sakitan, ana? Dahil mo man ang kilugsuan si Mikay. Dali, Michelle, dali, may gonit na ako. Naglambod, dahil mong duha. Dali. Naunsa man tawon ka, eh? Unsa may nasuod si Bong O, nga milugso man ka ni Mikay? Ang nisod sa iyang ate, kay lakso ko! Aray! Kasakit sa kumbatang, uy, aray. Sorry, mahal. Nagsuri ka, Michelle. Sorry. Oh, no. Katarong sa nagsuri. Sorry na, mahal, ha. Sorry, ha. Okay na kumahal, uy. Okay na. Wala, no? Dili na kayo buang si Michelle, no? Tara, di na lagi na sa buang. Bitaw, ikaw may buang.
kuya. Kuya, gitutukan mo gud ni mong bag nga dani man ang Luisa. I hate drugs. Unsa man ang baga, kuya? Anong imo man ang gitutukan? Oh, bright good go, Virgil. Oh, kay Bright magibitaw ko, kuya. Nalupigan ko di mo si Papa sa ka-Bright. Sige. Ablihin na ka ng bag. Ug ibutang sa lamisa ang tanang soda na. Yes, kaya. Uy, kabukat ko din yung mga gamit, ha? I hate drugs! Ikaw, Alin. Unsa man yung pagtuo ang dapit nga itong giadto? Ako nagtuo ko nga sindikato gito. Kaya dili may tabong mag-rate ang mga pulis dito kung wa pa'y anomalya. Mao na siya. Naliling! Kala ka bayabas? Mangga ako. Mao gina akong pagtuo. Mao gina akong pagtuo. Gusto ka gid gaw. Klaro kayo nga mga drug lord to siya. Pero nga nung amigo man to ni Pus, among gwapo, ano man. Ambot. Pero, muna ba gikulbaan ko dito trabaho, kawalit? Ha? Oh, ato lang ko ng papatiyo ng dakaw na ni. Okay? Ay, kung gusto niya ako, Michelle! Angan, wala mo kang mangga. Ano? Daw mangga. Binabayabas, Ber. Tanaw, dalalis na ko sa kano bayabas o mangga. Bayabas o sad. Gaw, Kapoy mo. karon nga mutubay na gamay si Michelle ako. Kinahanglan nga ako na nang masubay ang iyang tatong Labas siyang ba? buko-buko. Bitaw, memorize na ba kay niya ang number? Doon na gid akong kahulugan ang maong mga numero gaw. I hate drugs! Kuya, imo man naghiwa ang sulunan sa shampoo. Tanawa lang. Oo, unya, anong pulbos man ang suot sa shampoo? I hate drugs. But I love cocaine. Kaong ko ba? Gusto na ang bayabas. Mangga ako. Michelle, mahal. Mawang mahal. Dili siya mga hatag o bayabas. Tara! Yata rin yung magkinit-kita no eh. Ayaw eh. Yan ang ayaw man, Mikay. Michelle, ay na pagkaon na nagkigit-kit ni Tara, ha? Ay pagkaon na niya gigit-kit. Kaya na, nara ba na yung rabis? Tigalig mo, kalit kag aw-aw anak. Hala, tuhon. May lami. Ako sa may lami, ang? Ikaw? Nakabati mo? Tarong na kayong mangaway na to ni Bayhana, no? Awa. Hilom Tara, hal-hal ka lang. Doon ako importanteng tuyo ni Michelle. Ay, Michelle, mahal. Nano mahal? Pakita ko lang usab sa imong tattoo sa buko-buko. Buko-buko? Tanaw ka buko-buko? Oh, mahal. Oh, tarong lagi sa gamay, no? Tanaw ka? Ay! Ayaw paghugas, mahal. Ngano ka, Mikay?
Dili ka makabantay si Tara nga lalaki gyud si Mikay? Nganong kalit masab nga nagpanik si Miko? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama. Ugin taon pa sa iluan